Sa nga yung tanan. First time ni Aliana nakabot og sudlon, niabot mi sabay sang udyaan. Anday, oh. Arang lipajan ni Diya. Diyan na po mi na-meet ganina na mga udyaan sila. Ing-ing. Dan nga nilag mi ni, mula Dito ko mi. sila dito. Haman. Dito mo niya sa ilaman. Nanangid man mi. Padung nami manguli. Gikan mi nag-share sa Word of God. Sana mga kaubanan na kita mo na sa Hi guys! Nanami sa Cambagyo. Cambagyo ni? Ano lugar nga Cambagyo? Bulaan naman Cambagyo. Cambagyo. Panahon kuan. Kulis mawat ang panahon. Kaya ko pa rin mo gasolina may man. Awa ko ba kaya kina ko sa yung gagaw na nagluwi ko na minjar. Halos matanong nun. Mutuo na dyan ko na ba? Marag padung na dyan ko mutuo silang gaingan ba nga na-blooming ko. Ito. Masukura ba ning uban na? Masukura ba ning uban na-blooming ko kaya may filter ako na. Isid po kaya giingnan naman sa personal. Balik tiniwa dyan po na-blooming ko. Tatong lagi-lagi na. Maymon. Balik tiniwa dyan na-blooming ko. Dagan yun yung Oh my goodness. Lag sila. Sabi yung patan. Pastor. Ha? Hindi mo natingog mo. Kami sa Cambagyo. Sila. Patan. Dapat mama. Tulog pa patan. Ready na kami papa. Patan. Oh, darag. Hi guys! Darag mga manangyaway. Ito ba na sila si? Buha, oy. Hi guys! Diabas ko, dagang bunga. Ito sila. So, hi guys. Nauli na gikan sa sudlon. Dagang bata na knockdown. Kapoy dyan si Diya. Kuha na alas 2, nauli na mi. Anda. No, natugon magunin sa palis. Naanad magun si Diya nga alauna. Matug si Diya. Mani, pag-abot tug juda dyan. Kapoy si Diya. Diya. War ko ka-vlog dito amang nga Diya. Nakadaday ko kuan niya. Naitanam hanga Diya og sayuti. Kaning uban. Nitirek na ni haning itanam. Kaya ganahan po ko na ko sayuti. Magpaliwat ko sayuti. Diya. Diya po diya. Carlan or Gabi. Okay na po ng tagas nanay kay ganamas nanay mo utandan eh. Kuag panahon kanang makulimlim. Diya. Story time dito de may sahong saka udyuan. Diya diyang asawa kuan kanang kuan na bedridden. Gibalibaran nas doktor. Kuan si Diya kanang na-diagnose si Diya cancer sa atay stage 4. Diya marag sang tanaw lisod na si Diya. Kay ninghupong na jadi na sila kay istorya. Basta nakaingo kanina nga di jud lalim nga magkasakit mo nang kita angay jud ta mapasalamatos Ginoo. Ano na jud ang pasalamat kay kanang baskog ta wa tay gipamati nga na. Nakaingon ko nga grasya Dios Ginoo. Grasya ra Dios Ginoo nga natay gihatagan tag kabaskog sa panglawas. Kay mao lagi to ganiya sa nakita sa idaan kinaluoyan. Kay di lalim na kahimtang. Kita katanong. Katuning ning doa mi des niagi kaning cancer day dali ra diri ng cancer no. Kay sa batong buwan na nadto tatan mga December, November.
Ha? Dugay na to? Ano mo dugay? Ha? Ato ni nga to taba? Ha? Ay, uyab na ta. Kasli na ta dito. Wapa, uy. Ikaw di ka katimaan. Sa mga to, nga, kita, basgag taglawas, kinahanglan po ta mga lagad sa Ginoo. Kay, ano sa pamata mga lagad sa Ginoo, hindi na ta kalakaw. Bitaw. Sa Eliana, naana na nag-iban-uban. Dito miss, hang mga ijaan side ni tatay. Nja. Ato po miss hang mga ujuan side ni nanay. Jarang bibuha kay daghan mi. Kuan man gud nga adlaw, Sabado. Kuan ka ng mass evangelism. Sa mga to, share ko lang. Ikan minanang yaw guys. Pagka nawa pa doy ulit ilis na guys. Pagka ulit pa na gikapoy ko biyahe guys. Hindi kayo magibuhat, Naka-suroy-suroy pa kasuroy-suroy po ko guys. Kanunay ba da kung uban-uban ang mamamanang yaw guys. Pag uli kapoy ko biyahe guys. Mapayang pagmata na karnawa pamiinis guys. Ato pa matasimbahan kay mag-prayer pa man. Ato may simbahan kay mag-prayer ko ning lang mama guys. Thank you Tita Yuning sa imong pagpangga Tita Yuning. Thank you, Ma'am Yuning. Ayo. Tita Yuning, salamat do Tita Yuning sa pagpangga Tita Yuning. Thank you. Shout out, Ma'am Yuning. Ayo. Salamat ka adyo sa imo. Salamat ka do Tita Yuning ha. Panagsad ha, mukaan po tag si Cheria. Once a ni, once in a blue moon. Bitaw lang man, kuan man ko, nag-crave man ko. Si Cheria. Salamat. Tawag di palit. Ang bana bills. Ano to silyo din? Yatag man sa maestro ma. Ay, di mo ko kabre. Wala, cheese string. Dito miss bukid grabe jeng tugnawa dagto murag bagyo. Tingkod. Ano man to? Tingkod dagi karon. Dari baling ko. Ka, may man? Ambil. Nang ka? Ako ba? Napay na pa ma. Mukaan kag duta? Di enza ma. Oh, ano may lutuan to? Kami ma. Ha?
Itong kuma. Mukhang. Pwede ko mapalabi ko siya mo. Hindi pong palabi. Ang tugnawa. Tugnaw ko. Kung panahon mo. Ang lamire bakot-bakot. Palabi dagan ba din guys? Hindi pa nakakasabi ya. Ay, pwede yan. Siyatan ganina ba? Ang gangi gagawin sa lahi na imong bana dayo. Ulit do. Marada ka purin yan. Ang nakalahi. Nakalabi. Ang gwapo ng katan. Labi na butang bukatan. Kana, imo ang gipang pagkuhan, gimong bana. Kanang yung bana. Ang gwapo. Ay, yung gapo. Sabi mo nga. Welcome. Hanggang. Napaka na ang lip. Tangla kita ng pantalon gisong alyana. Mamon. Oh. Oh. Katiri. Kung tatiri ng pantalon mo, aral na good na ho mo. Ano ka? Malay. Tugnaw. Tugnaw ko. Di man kanina mag-iwi. Saan naman mag-New Year sa isa katuig? Ano na di mag-New Year? Ano Hindi man. kas aras sa katuig ha? Ising ba taog mama? Simba. Manay sugos Ginoo. Simba. Haram itong white na kuan. Mana? Mana? Uy, atang na mo. Kay mo picture na si tanan. Hi vlog. Hi vlog. Welcome to my guys. Justin! Pala, kando. Okay. Pala. Okay. Okay. Nandos na. Kaya na mo. Kana ko gitlog isa. Mama, mga itlog-itlog raman te. Hindi ko kay na sama na mo magkapdos. Yapisan ko na tanaw. Ingay na galit. Atan, li, kanang itlog. Kanang alam mo itlog.